guys, we are now here currently at Airline Diner with my sister. Job! Judy! Wala na, bungol gito. Job! Hi! Say hi! Video na, video! Hindi na picture ha? Huwag kang ano. So, gahulat na kami sa amon nga upod ng konmigo nga si Nico from Talisay. Ay, ang Airline Diner guys is located at Silay City. Lapit sa may airport. Amo naging tawag siya Airline Diner. Check naman. Mahulat-hulat na lang kami subong sa upod namon. 7:21 na, wala pa and kainit na gid. Nico naman, din ka na. So, we'll be back guys, we'll be back. A few moments later. So guys, tungod wala pa si Nico, nakagastaw pa kami dahil na mga kape. Eh kung nag-abot na si Nico, nakalakat na kami. Kaya inadugayan. Gingutom. Kaon na, samtang kakaon. Hulat-hulat na kay Nico. So Nico, dali-dali amon be. Ganta ka 5 minutes pag wala, absent ka na. One eternity later. So guys, update. Nag-abot naman ganyan ni Nico. Mga after 30 minutes nag-abot man gid sila. Grabe po ulat sa amon. Awasan ta pala. Bibilin pa kami nila. Sila na nang ulat. Doon sila pa mambilin. Saman ka muhi-muhi ah. Mga guys sa likod. Hi Job. Kaya ba? So let's go guys. Let's go. Shine. Let's go. Gana Job. So update guys, doon na budol naman kami how. Gusto yanay namon, matchay lang sa may sisa. Look pala guys, na may trailing amon eh. Tunto ni si Nico ay late na budol pa. Oh well, hanan tadi. So enjoy na lang. Let's go. Kaya pa? Kaya pa? Ano mo naman, ang kinaginawa how? Ang gusto mo na eh. Ito nag-booster tapos ang ending bukid mga po sila kakatanga duwa. Nabudol, tajob nabudol. Budol is the name of the game. Ay nako. Yeah. Nami pag inito tani kung wala gaulan mo. So guys, here we are. Dito tayo si Wong Tal? Kapitan Ramon, si Chulupa. Si Chulupa, Kapitan Ramon. Guys, what a view. Lang. Ayos lang.
Diyan gini kang pagpasaka, totoo. Tapos na amon mini adventure dito sa Kapitan Ramon, Silay City. Kung sinong gusto magagduda, kaya na siya sa may alagyan, pakagdo sa patag. Let's see you guys. So it's time to go home na. Things. Bisa. Iya. Saka. Kaya. Ayan, gusto na eh. Picture ta. Hi guys! So unfortunately nalobat ang akon nga GoPro after that shot, but thankfully nakapuli mga kami nga safe. So that is it guys, and I hope you like it. See you sa next nga video, and don't forget to subscribe gali. Thank you! See ya!